my gosh. Yo, 나는 누구인가 평생 물어온 질문 아마 평생 정답은 찾지 못할 그 질문 나는 놈을 고정 말 몇 개로 답할 수 있었다면 신께서 그 수많은 Pag wala gani, diri mo hilak jud ko. Hilak na lang daan. Anong kontrabida mo kay kagi nagkuskus kog CR gilutuan. Gilutuan. Yan na lang. Pag wala yun mahilak yun ko. Yo, 나는 누구인가 평생 물어온 질문 아마 평생 정답은 찾지 못할 그 질문 나는 놈을 고정 말 몇 개로 답할 수 있었다면 신께서 그 수많은 아름답을 담아주신 나는 겠지 how you feel Kulbaan ko ti. Wala na. Feel ako wala na. Aish! Ate. Pag wala na gani ay. Mahilak yun ko. Tara ko. Naara. What the heck? Mahal mo kayo. Mahal mo kayo. Mahal mo kayo. Isa na lang, B. Dako uy. What the heck? Saan din? BTS birthday mo na. Saan ka na po? Oh, duha ka na wala na. 17. Anong mahal mo kanya? 24? Yung release mang good. Patay coupon. Okay coupon, okay up sa Target, basag tax. Nganong mahal bang kay ni? Nganong mahal bang kay ni? Oh, tala na. Charan! Ay, mahalo. Uy, binutog 24. Balik na ako sunod. Okay, bye. Uy, iskan daw yung basin na ani. Kuan, basin. Joke na to. Basin false alarm. Tanong na ko saan ba? Excuse me. Oh, 24.99. Ate, please, please, palitang isa. Please. Oh my God, thank you. Everyone say thank you to the sponsor. What the heck? Oh my God. Okay, bye. Nagkikita ko, kakaban ako sa school. Taga-school naman to na akong bayi. Hey guys! Hey Goldies! Welcome back to our channel. Ayaw sa e-spoil. Ay, Wala mo na kita. Sige. For tonight's video. Tonight? Oo, tonight. Para sa video na to karon mag-unboxing daw siya. Di ba siya unboxing? Di ba ni box? Box man gud ni opening album opening. Unboxing? Unboxing gani. Sige. Kina. Ako una? Sige. Mag duha ka buok iyang ko. Napalit. Yay. Napalit. Unsa na version? Version 1 of... Unsa na version 1? Version 3. 1 of... Version 3. So... Okay. So, hindi na ako na mag-ag. Ikaw na tanan. Sige. Kita nang Istoryahan sila, chikahan sila. Kumusta mo adlaw? day off na ko karon. Oo, hindi ko sa mga. Oh. Tapos nagpunta ako. Tapos kautot ko na. Kinanglan mo istorya nila. Namutot ka? Mana? Anak, kami kayo wala may class week. 1 week ni 1 week class week. The president. Sana all. Katong card. Ayaw, may bakita ka may QR code. Ana, tabo niya ang QR code. Ay. Ako.
So, ano? Map of the Soul 7 sweepstakes, soundcheck sweepstakes daw. What? Hindi ako kuha niya. Ako kaluoy ni Golden. Dako kayo. Dapat nagkuha di kag album nito para i-compare na to sa Ala na, oy, ala siya kadak, guys. Oh. I-compare sa now. Rakong sa now. Abi. I-sponsored ni Papa Nyate. Yay! Kulot na ako, bata ka. Hala ko? Hala dako. What? Ila, naipot ka. Oh, what's that thing? Naamo dyan yung photocard. Tik-tik ka, girl. Hala dako ka siya. What the heck? Ush! Kinsa. Ayan na. Ush! Ayan na photocard ng gawas. Dahil kaniton the notes mo note. na. Gani ning logo. Hawa ka ganina. Dahil the notes. Wadyo mo lang tawon ni Kimurig. Sorry. Dahil hala tikit sa to. Piyong. Piyong ba? Ano? Ah, sige. Yan naman, ka makikita o nakamauna. Hindi mo ito tigil. Oh my God, tanawa. Oh, sana si Jungkook na andiri. Oh si my Jimin. God. Sige, ilan dyan ko nilag solo stand. Hala, sige ka. Toxic. Toxic ka, girl. Si Teo. Oh! Ano sa niya? Hala, dagan ka niya. Pakita na sila. Ayun na. Ay, umapa daw. Shhh! Uyan na. Oy, pakita na poster pa nakipolo sa video. Taram. Wow! Ay, Okay katong- na. Akong di gana mo palit og mall. Ganun bitaw mo sa ng department store. Kay. Piko ang poster. So, uban din. Sa online kay na atong tube. Sarang. Someone there. Gabriel na siya siyang album. Oh, ano ni? Scan. Una. Oh! Yes, mayroon din ko pa rin itong reply. Nagapon ko yung points. Taganiso ka. Ang kanila yung kay katuman sa Facebook. Yata. Kita. No. Katong nabuslot. Kanay nawungi. Katong nawungi ko na yung Rockmon. Ay, sa Jungkook ba? Ang ga-edit nila pa. Oh. Tara, na QR code para points. Kung na mo yung... Saan ni? Ikaw do. Webplay lagi ako. Webplay na ko pagbasa. Ano sila webplay? Ano ko webplay? O, ipakita sila ang sana. Lyric? Lyric. Ano, nakuha ko na lang ang libro. O, ipakita sila ako. Ina. 18. Ay, 19. The tracks. Na mo na yung lyrics book. Lyrics book, tama ba? Ang bot. Oh. Kita mo guys. Kita. Oh. O, ipakita ang cover. Pakita na naman. Mana? Ay, sorry. Saan ni? Ito Saan yung pagbasa? Wala sa kabalo. Pero sa kung ano na, Dionysus na ako basa. Igna daw. Kamo. I-comment lang below. Unsa inyo, unsa yun? Dionysus or pare siya Dionysius? Plural man na naman may Dionysia. Dawa ka may Dionysia. Singular. Di. Kay sus. Dionysius. Dionysius. Aha. Din mo ito ka na random nga Napoy. pen. Oh. Unsa ti? Unsa ni? Persona. So, dapat pa rin ako koloran. Wala ko naglantaw unboxing video sa YouTube. Kaya gusto na ako makawitness sa tanan. So, wala ko kabalo. Ang dapat ba na ako ni koloran? Ano mo eh? Gani, pero purpose ba niya? Hindi pa koloran ba na blank nga 7. Dida sila yung mga messages. Thanks to RM. Oh, thanks to. Kanang mga thanks to na. Thanks to sa producers, production team, army, ano ba? May card. Na-signs nila sa likod. Ginapagin nila mga kwanta. Kwanta? Kwanta? Oo, ni card. Sticker! Oh! Abi na ko joke na ko nakitaan sa Facebook. Hala, tinuod dito ay. Abi na ko joke. Ansan mo? Hala. Tawa guys. Hala. Hala. Ansan mo? Wait. Aww. Wow, delicate kayo. Ansan ni? Photobook? Mo ni photobook? Good. Ayaw, nasa Gani. Yan, islide ra yun. Abi na. Uy, busy. Ikaw gani. Mag-ibrihan. Masa? Ano na? Ay, poster. Poster?
Sabay ka ulit mo. Sila ka na. O sige, pakita sila. Kanina ko yung makita na. Si Jean. Yan ako kay group out. Pero na group iman. Ako na. Group photo. Kasi Taeyong. Nga, Taeyong po. Si Jean ang sa likod. Pero, wala si Taeyong. Weird. Wala lagi photo book. Wala mo to book? Apoy si BigHit to stapler. Wala lagi stapler. Ano mo, poster din ako. Isa ka iba na. Jimin. Tapos, Taeyong ang Jimin. Ano? O, si Jungkook ko. Ah, si Jimin. Oo, pakita din ha. Oh, kay isang sad. So, mo to, mo siya individual na poster. Kita gini pero wala ko sa. Wala nga nila. Ano, Jimin mo. Oh, dapat eh. Ah, group? Oo. Ah, si Jungkook ko siya si Soobin. Wala ka Soobin ha? Sa TXT? Pakita nila. Ah, mas Jungkook. Tara, bisa. Amo to, ako lang ba? Yun na. Yay! So, open na to ang version 3. Sorry, karon po ko first time pa na ako mag-unboxing video. I'll try my best to be better next time. Ano sa ba? Sorry. Okay, open ako. Oh, ako sa Kita mo ko lang color. Oh. Ako pretty. ASMR. Lagi, nano ko na yung mga theory. Oh. Ay, ako. Ay, Dahil poster. Tanawa daw. Katuna na sila sa bang mga blood, sweat, and tears. Tapos Jimmy. Ito sa pikas daw. Tapos ito yung tanawa. Alam, gani, wala pick ka ng naon ni Jungkook. Tanawa, wala pick ka ng naon ni Jungkook. Ay, kuya ako. ano yung ni Kuya? Kinsa, si Jean. Mura gani si Jean. Ah, tama ko. Si Jean. Oo. Kim. So, Jean. Ano ka? Jo, audition daw. BigHitaudition.com. Saan ni? Same nga po ng card. Kanina o lahi. Same. Sino na sa Ay, no. Tasulo. Pariha lang. Ay. Oh my gosh. Dang. Sorry. Ay, wala giver. Kung audition. Ay, get kay sticker. Ay, get kay sticker. Ay, nari. Si. Sige. Kisi. Wow. Kita. No offense, pero ang papel lipis kayo. Gani na. Sana. Grabe. Oh, Yoongi! What? Sugar? Na-icon Yoongi. Pwede lang sugar. Tada! Siya po ako ang kuan. Bas recruit. Wala kasi Jungkook kasi Jimin guys sis. Si Jiho. Ikaw po kasi J-Hope. Ano Awan, yun? palibak. Kuha niya ano yun? Si? Oh, buta mo kung may batig na si Jiho. Kamu gato mo. Syrup mo. Oh my gosh. Oh my gosh. Ako din ang edit sila yung reaction clip. Oh my gosh. Ano ko? Hala si Jungkook. Hala si Jungkook. What the heck? Oh, walay. Nasirap mo na. Wala na nato nakitaan. Ew. Only London ka, girl. Sana. Hala. Wala kailangan niya. Controversial kaya na siya nga one. Jimin. Person. Wala yun. Namjoon. Masira isa. Tanawa na silang nga likod. Likod. Wala yun. Tara. Wow. Kuha niya ano eh. Guwapo. Hala. Oh my God. Lahi na sila nga picture. Pero different nga namin. Anime. Lagi. Anime ka, girl. Sila tangan. Ay, Jimin. Ano pa si Jessica? Syrup mo. Wala ko na ganito sa details. Ano Mga mo? kapag naman siya naman. Ingit-ingit mo. Ano eh. Ang concept dark mo palit. Palit ko sa 17 yun. Uy, hindi lang ang ng album. Palit ta. Di makapag-version na ah. Di ba ba di?
Palibig ko pa. Mugay, Man 17 ako school. 17 nga album sila kong goal. Kinanam ko yung EXO nga album. 17 ng Super N. Tapos poster sa Divisoria. Ay, nako yung 17 nga poster. Padala ni mama. Sa una, wala ka kabalo. Ay, hindi. Tara. Nana siya, oh. Ano siya yung outline na 7 na white. Ay, oh, sige, end na to. Thank you so much for watching. Kanang, kung naabot ka sa end sa video, Thank thank you. For your patience. Patience, oh. And kung namay ka ng suggestions ngayon ang sunod na video. Og suggestion po sa nang pag-improve ang amoang kanang unboxing ana-ana. Murag na yung unboxing mo aton po. Bye! Ikaw! Ano, subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell. Char, wala sing update. Ang na to video. Or dari. Dari. ang subscribe. Ano man gud oh, una daw flip. Naagro dari. Basta Oh, tas i-share kay pag maabot Share. maabot unsa man atong subscriber count mo maabot og pag-giveaway ta. 300. 300. Sige, goal na to 300. Magpag-giveaway mi. Pumabot to 300. Like 500 like, load. 500 load. 500 load. 500 load. Tapos mabot na 1K ka na. Nalagod ako na. Sige, like and share to subscribe. Pa-subscribe sa mga friends. Para maabot na 300. Bye!